mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, sa gihapon Ginoon ining takna kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoong Diyos, panalangini kini nga programa ug kini nga estasyon. Hinaot pa nga ikaw magahatag og panalangin nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa naggalain-laing dapit sa kalibutan. Diin ang mga tawo nga nagapaminaw imong lamdagan ang ilang mga kaisipan nga unta ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat sa imong pagtubag ug paghatag pagpatalinghog sa amo nga mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Hesukristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higalan sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami malipayon kaninyo sa paghatag o mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa niining atong programa sa kahanginan. Okay, daghang kaayong salamat no sa inyong pagsunod sa atong programa. Unya kay atong kinini ang ato sa di panatamo adto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong gabi kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Happy New Year ninyo din ha, sir. Nalipay kaayo ming nagiyahan mi sa dalan sa pagpangalagad sa Ginoo pinaagi dinhi sa inyong program. Nag-Bible study nami og sugod, sir, but please ayaw lang gyud usa og hisguti ang among pangalan. Naka-text na minimo, nakapangutana na minimo kay tingali unya og mahibaw-an nga nag-Bible nami ang akong ugangan nga tuwa sa pikas nga lungsod base hinuon og dili malipay kay masuko man gani siya nga maminami sa inyo nga pro. Sorry kayo kay pro. Kinini ang something's missing naman Well, ni apatay basahon. Happy New Year ninyo din ha, Sir John ug ni Sir Libby. Og sa inyong mga kaubanan. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsulti sa at pulong sa atong makagagahom. Okay, hiniapatay basahon, Happy New Year. Kung naa ang gugma kanato, malipayon kita. Yes, tinuod na, no? Okay, ni last text nga atong basahon. Sir, pangutana ni, so dili lang usa ta kay naamanday pangutana nga ato nga kuan nga tubagon, no? Okay, salamat kayo. Unya si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imong malili usa dinha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan og diining nasura o gikan nga nasura sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga listener, atong mga viewers sa kanilang part sa kalibutan karon. Mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa tanan kaninyo nga naminaw o naglantaw karon. Kasing-kasing mo na mo nga gina-welcome. Pwede mo mapadangat higala o maminsahe dinhi na mo ni Brother John. Pwede na mo, pwede sa among mga number nga among gi-announce kaninyo or pwede animo sa comment section nato sa Facebook. Alang sa wa pa makasuway og tan-aw sa atong live program sa Facebook, i-search lang ninyo higala ang DYCM Bugo Adventist aron makita ninyo ang ato nga program. I-follow lang kanunay aniya at aron ma-updated ta sa ato nga programa o niya palihog lang po atong i-share no dinato kalimtan
sa pag-share ngadto sa ato mga friend ang ato nga tulumanon para nga daghan ang makapamati may tungod sa pulong sa Ginoo mga tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa no ang niya sa screen ay daghang mga messages dinhi ato ning tan-awon. Okay. Niya si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat Sister G. Marie sa pag-love o sa pag-pray kanunay sa atong programa. Maingom na usab ni Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat kayo sa pag-love Sister Chari o pag-pray o maayong gabi sa imong pamilya o kanyang tanan diya sa Mabuli. Good evening lang ni Brother Junior diya. Nila ni Berbina yung family. Ngadto nila ni Mercy, mga Sumalinog family, maayong gabi. Lang Rizal di karon, lang Rosemary, lang Bad Felipe Gutierrez, ngadto sa mga Espinosa family, o niya bisan pa man diha sa mga Saga family nga always naminaw. O niya good evening pod no sa nila ni Sister Enelia, ngadto sa mga Serapino family, maayong gabi diha no, mga pamilya sa mga Lipalam, Brother Eric Sinoy, good evening. Nila ni Turo, na dailing niya, mga maglasang pamili. Nga susan na Banisa, iyang pamili, ni Ganggang dia, tanan kayo, nila Badroy dia, kauban Sir Galay, tanan taga Mabuli, masilingan na to, og kutob sa namati karon. Welcome ka mo sa programa, pwede mo kapadangat mahigala. Nga ito pa yung basahon, ni si Mark Christian Ferrarin Gloria. Mayong gabi ninyong duha mga kuya. So good evening Mark. Niya po si Nathalia de la Rama. Salamat sa pag-love sa ato nga program. Niya po si Brother Noel Landau Cristal. Nag-watch me diri sa San Remigio. Kamansilis diri sa ilang Ma'am Bilin. Mayong gabi sa tanan nga nagsubaybay sa atong mga suking paminaw. Okay, good evening no, Brother Noel Landau Cristal, kauban ni Brother John Michael Singko. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-love o pag-pray kanunay sa itong programa. Niya sad ang Riverside FM Cebu sa 93.2. Nakikuban sa nato niya. Salamat sa kaayo nga sa pag-hook up ning ato nga tulumanon din hino sa Jesus is our hope. Ingon dinhi ang mensahe on air na diri Brad. Okay, salamat kaayo no sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Okay, thank you kaayo. Niya good evening po ni Pastor Joel Dia Tirana. Niya po ako running kuhaon unya Brother Libby ang ilang pangalan sa station manager dinhi kay usay ma-miss man ni nato importante kay guwa pa diha si Pastor Joel Tirana kini sila mo kuan sa atong program no mo na nga importante sad nga ato sila tingali murag gitugon na po ni Pastor Joel na sa diha on air lang ato sad nga program kini sa radio. So salamat kayo no. Niya po'y mensahe si Noel Landau. Mayong gabi Kuya John and Kuya Libby, nagtanaw mi diri. Okay. Happy New Year kapag laom. Happy New Year po ninyo diha, Brother Noel. Niya po Brother Rufino Aronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunan tigpaminaw og sa mga nag-view ni ining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o niya po Brother Edwin Escario sa marag sa Isla ni Bantayan. Happy New Year. O niya po Brother Benson Lagarisa marag sa Biliran ni Salite. Good evening and Happy New Year sa inyo diha Brad John o Brad Libby. Diya sadmi naminaw sa inyong programa from SAC family.
Okay, niya po si May Molina Gikuli sa Saudi Arabia ni Ninukad. Good evening, what's from Hill, Saudi Arabia. Niya po si Sony Sumayang, salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga programa. Niya di pagi mensahe si May Molina Gikuli, Dan sharing Sir Libby and Sir John, God bless. Okay, mayong gabi na Sister May Molina. So siguro ang imong mga kaliwat diya sa South Cebu makakita ug makadungog yon sa ato nga program tungod kay naaman po diha ang Riverside FM ang 93 puwento, no? Magapaminaw diha, makaigalaan na to, pinaagi sa radio o pinagi sa atong live through Facebook. Okay, niya po si Brother Binson Lagarisa watching from Sac Huts Resort, Anislagan, Naval, sa Naval Belira ni. Salamat sa paglab, no, Brother Binson Lagarisa. Di pag yung mensahe si May Molina, good evening niyo Sir Libby and Sir John, God bless. Di pag yung mensahe siya, please ko padayon pag-apil sa pag-ampo sa akong anak, si John Michael, 12 years old, paintawon siya, nag-inusara, nangalagad si Ginoo. Hope and praying, pinaagi sa tuwang hiniusang pag-ampo, mamahimo siya nga iwag sa ilang amahan nga si Catalino Jr. og ilahang maigsuon nga si May Catherine Gmar og ilabina si Mark backslide sa kamatuoran. Hope and praying, pinaagi sa atuang hiniusang pagampo, mobalik siya sa pagpangalagad sa Ginoo mintras abli pang kaluwasan. Daghang kaayong salamat Sir Libby and God bless, Sir John, God bless. Kanya po si Sister Erlinda Neri Isaura. Good evening to all sa inyong duha usab diha sir og ilabina sa mga nagsunod nining matuod nga mensahe dinhi sa kahanginan. God bless. So God bless also Sister Erlinda. Niya po si Jenaline Lumuntad. Salamat po sa paglove o pagpray nining ato nga tulumanon. Niya si Joan Mingo Golyemas. Mayong gabi ninyo Kuya Libby o Uncle John o sa tanan usab nga suking tigpaminaw o mga viewers. Labi na kang Manoy Edwin Golyemas. Walay palong-palong ang iyang radyo sa pagpaminaw sa DYCM. Okay, salamat kayo, no? Brother Edwin, para Edwin, may gabi ni Budiha. Ni Pagyos na Ma'am Molina Gikuli, salamat sa pag-pray. Si Brother Noel Landau Crystal, mga kaigsunan, hapit na atong seminar diri sa Lawis Home Division karong January 8. Namo dihay kanang Bible Seminar. Niya po si Roland Neri Ginon. Mayong gabi Badlibi o Brajon. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Mostly in Quezon City o diha sa Visayas o Mindanao. Sa tanang kaigsunan, ang Ginoo magauban kaninyo. Brad, God bless. So thank you kayo Brother Roland. Niya po si Del Liwanag. Amin. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Niya po si Sister Celine Ruiz Mindaros. Good evening, Badlibi. Salamat kayo sa Bible. Nga gihatod nimo kaganina og suri kayo nga wala yun nga wala sa balay kaganiha. Thanks so much. God bless. Okay. Salamat po kay Sister Celine. So diha ko niya pagbalik na ko pagkahapon sirado gihapon ang balay pero nagbili na ko ang Bible ito sila ni Sister Flor na ni Brother Ani. Salamat kay nga naka-view karon niya magtuon niya ta sa pulong sa Ginoo pwede rin iatol og mamartes no kay naam sa tadia San Antonio. Okay, ato pa rin tanawon sunahan niya po si Edwin Iscario. Please ko pag-apil sa pag-ampo nga unta mawala na ang dugo sa akong baga nga maoy result sa akong x-ray nga unta makagawas na kami sa Soto Hospital
Salamat, and God will always uh, provide. Okay. Now, the hospital ro, no? Brother Edwin Iscario. Okay. Niyasad si Brother Brother Domingo Bunukan. Good evening niyan duha sa station Bradley og Brad John. Naminaw na pod ta karon diri sa atong balay. Happy New Year natong tanan. So Happy New Year also Brother Doming Bunukan. Niya pod si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat pod sa pagpray o paglove sa ato nga program. Ani ato ning dalikatan pagdali-dali higala ang pikas nga screen. Okay, ato ning tanawon alang sa mga nag-love o nag-pray, nag-like nining ato nga program. Aritas mga nag-love niya si Brother Ronilo Itang, Jerry Nailon, Imelda Osabel Boratso, Edwin Iscario, Nona Hani Monterde Punay, Alger Lipon, Christian Vistar, Joan Mingo Golimas, Larry Junior Punay, Ronaldo Bragat, Eleuterio Lagarisa, Kian Mi, Derial Derdir, Florinda Manso, Dailen Tonining Abrisi, Anya Del Liwanag, Kiana Fit, Etang, Merifel Vargas, Juni Mainit, May Molina Gikuli, Celine Ruiz Mendaros. Nya may isang gabi di ay ni Brother Edjon dia, Bendaros, may gabi niyo bro. Ang Dios magpanalangin ninyo. Okay niya po si Roland Neri Ginoon, Dodong Oftana, Nathalia de la Rama, Jimari Kalapuan, Chari de la Cruz. Mao ni mga nag-love sa ato nga program. Aritas mga nag-like higala ato ning tagdon. Niasad sila si Mark Christian Ferrarin Gloria. Anya niya po si Noel Landao Cristal, Aniceto Priscilias, Maridel de Erio, Jivne Jeris Malati, Alvin Tampus, Romel Tumakay, Gina Jason Kaburnay, Mark Bartolay, Anya Jex Sumalinog, Moises Alex Liaban, Eliser Mahinay, Ginalyn Lumuntad, Basilio Tiro Notarion Jr., Erlinda Neri Suson Istaura, Gerardo Lubitania, o niya po si Rufino Moreno. Salamat daday nga okay ra mo dinha sa inyong resort nga gikuanan karon gi-stayhan. Hope nga malipayon mo sa inyong pagbakasyon dinhi sa Pilipinas. Unya hope nga ibubo Ginoo ang panalangin sa inyo ha ani ining tuiga. So God bless daday uban sa imong pamilya. Okay ni asad si Brother Jimmy Monte Alto. Mayong gabi sa tanan. So good evening Brother Jimmy. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Niya ato nakita po si Rosemary Timbang. Mayong gabi. Amen. Niya po si Argel Lukunan. Happy New Year mga kapaglaom. So Happy New Year also no. Argel Lukunan. Niya po si Brother Edward Genereyes. Magtuanan ni Davao karon. So salamat kayo. Niya ini Angel Lukunan, classmate ni Brother Edward Genereyes no. So, good evening niyo dong, Jenner. Kauban ni Argel Lukunan. Good evening, Kuya Libby o Kuya John. God bless. Niya po si Eleuterio Lagarisa. Happy New Year, mga kapaglaom. So, Happy New Year also no. Nanukad ni sa Alislagan, Naval Biliran. Okay, siguro atong time, taas-taas naman sab. Pero ang inyong mga message sige lang maabot atong basahon karong taon-taon. Ato isang isalot ang pangutana nga amoy atong tagdon karong gabiyo na. So nagani mo mga ika-participate, dugang tubag. So message din mo pwede sa among number ni Brother John or pwede sa comment section nato mahigala sa Facebook. Diri sa akong cellphone. Ato ning tagdon usa kanay mga messages ini nga malipatan nato. Brother Doming karaghan na kay ito
send and higme nag-send og mga message niya. Usay adto na ta makatan-aw, makadiskubre sa ato nga panimalay, no? So mayong gabi sa tanan nato nga mga kaigalaan o makaigsunan niya si Brother Sherwin Orsal. Mayong gabi no Brother Sherwin, o uban pa nato makaigsunan nga nagsunod kanunay dito sa ato nga programa. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John Dihito. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ako ato ning basahon kining kuan pangutana ni Ophelia. Ophelia Ophelia Cabaluna. Daghan salamat kaayo Sister Ophelia sa imuhang pangutana, no? Okay, maayong gabi sa inyo ha, sir. Sa inyong side, dili ba gihapon mo mutuo og milagro? Ako sir, mutuo ko kay milagro na gud na. Okay, daghang kaayong salamat Sister Ophelia Cabaluna, no, sa imong kuan. Kamo sir, dili sa inyong side dili ba mo mutuo og milagro? Ako mutuo ko kay milagro na gud na. So daghang kaayong salamat Sister Ophelia Cabaluna sa imong pangutana diri sa ato nga programa, ha? Unya ato ni nga tagaan og atensyon karong gabhiuna ug mao ni atong pagasaluhan dinhi sa ato nga programa. Ang tinuod Sister Ophelia, mahitungod og milagro, mahitungod og milagro, mutuo mi. Pero kanang milagro ba nga iyas Ginoo sama sa panahon ni Ginoong Hesus? Adunay mga milagro nga iyang gipanghimo. Tuo kayo mi ana. Ang mga apostoles ubos sa paggiya ug pagmando sa Espiritu Santo, Sister Ophelia, naghimo sad sila og mga milagro. Tuo gyud mi kaayo ni ana, nga mga bahina ni anang milagro nga ilang gihimo. Pero mahitungod sa mga milagro nga ginatuhuan sa mga tao karong panahona, maunay butang nga wa nami pagtuo diha. Kay ang uban tan-awa ra gud para nila milagro naman na. Ay makita natos mga post, makita natos unsa-unsa dinha nga iglihans lang, ig-isas kamot, igwaras kamot, mga tumba ang mga tao magkirig-kirig. Kay ila nang gituhuan nga dunay gahom, dunay milagro. Munay ilahang paghuna-huna og pagdahom. Unya duna poy akong nakita nga kining tawhana ato anay nag-base sa Negros, mga but didto iya ang nagkalain-lain nga mga masakiton. May gikan sa Baguio, may gikan sa Valencia, Bukidnon, may gikan sa Cagayan, may gikan sa Kuan, nagkalain-lain nga mga provinces. Ngunya, imong makita, ipakita gyud live kung unsa nagyud ka grabe ang maong pasyente, kay dunay naa na lang sa wheelchair within 7 years. Unya, nagsigi og maintenance og tambal. Unya naapoy uban nga murag nagbalingig ang liog, ug unya maglaway ang kamot nangungkong. Kana bang makita nimong na deform ug maayo ang panglawas. Ug unya dad-on ining tuhona makita nimo nga diha sa gitawag murag ingno na to sa iyang healing center, makita nimo nga diha sa Daplin nagalaray ang mga wheelchair nga kana nga wheelchair gipangsakyan kana, gilingkuran kana sa ubang mga pasyente. Ug unya makita nimo diha sa ibabaw nga perting daghana sa mga sungkod nga kana siya mga sungkod na nga gigamit ni adtong mga tawo nga dili na makatarong paglakaw, ug unya giduol anha diha, ug unya wa na maayo na murag sakalit lang, murag ingnon pa nila magic nga naayo na, di na mag-wheelchair, di na magsungkod, tarong na og lakaw. Unya gi-interview, unya nagpatulo sa luha nga grabe nga pagpasalamat diha sa Ginoo kay lagi giayo siya sa kananaang
kananaang pinaagig milagro. Unya makita nimo sa left side nga dunay nagkalain-lain sad nga mga dagway sa imahen. Usas nakita nako didto tuwa pod si Senyor Santo Niño. Dili Senyor Santo Nila. Santo Niño. Tuwa dito uban pa dito di lang kay maklaro kay may distansya naman, no? Di kay maklaro pero ang sa side gid kang Santo Niño mailhan man na nimo na gud ngang iyahag sa layo ra tungod kay sa iyang kapa pula unya mistado gina kaayo ilhang gina kaayo unya kini ra bang Santo Niño mao ni pinakaunang imahen o larawan nga gipaampuan gipahiyukbuan sa mga Espanyol sa mga dinhi sa mga Pilipino, ha? Nakakaton na lang sa gyud pod ang mga Pilipino pagmahal aning Senyor Santo Niño. Unya kini ni ang kuan ila nang gihimong diboto giampu-ampuan nila unya gituhuan na nila nga kananaang may milagro unya no atong kuano ni dinhi sa niya dinhi sa ako nga kuan dinhi niya sa Nobina Perpetua sa Senyor Santo Niño sa Cebu unya ila ning gituhuan nga naasay milagro niya itong basahon na inya ang imprimatur niini maol si Julio R. Cardinal Rosales ang asobispo kanhi sa Sugbo. Unya niya magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo, ikaw ang akong malig-ong manlalaban, nagapalaban ako kanimo, ikaw ang patron sa Sugbo, nagadangop ako kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang katingalahan. Mo nang milagro, mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Milagro. Dinhi niining kapupudan. Hinumanduman mo ako og sudo nga kining kabus kong kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Kini So, dunay mga milagro nga makita nimo og masaksihan nimo nga naay tao nga makahimog milagro unya naapoy mga larawan o imahen nga maghimo og mga milagro. Unya kining milagro mao ni butang nga wa namo gyud ni tuohi nganuman dili naman ni sang-ayon sa kabubuton sa Ginoo, dili na ba uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang yawa sad makahimo man sad pud og mga milagro. Yes, ang yawa makahimo og milagro. Unya pamatiin niya sa gihisgutan dinhi sa Pindadayag kung unsay gisulti dinhi sumala sa Pindadayag kapitulo 16 kung ato ning basahon ingon niini ang gisulti dinhi sa Pindadayag kapitulo 16 bersikulo 13 mao ni ang gisulti dinhi niya kung basahon ni ang gisulti nag-ingon dinhi kini ni ang 14 kay kini sila mauman ang espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro. So ang yawa pod ang espiritu sa yawa magunsa sad maghimo og mga milagro. So in terms of milagro dapat tang mag-amping diha nganuman usa ni sa butang nga gigamit sa yawa nga hait kayo aron ilimbong ngadto sa mga tao. Mauna nga sa mga nangaging mga panahon makita nato nga dunay mga bata nga nakapunit og gamay kaayong Senyor Santo Niño didto sa dumping site didto sa Lapu-Lapu City unya nisulti ang bata nga kuno ang Senyor Santo Niño ni sulti. Basta daghanang mga taong nauto-uto gyud. Unya kun imong adtuan ni sila nagpuyo lang ni sa balay nga ang dingding ug atop silang balay mga tinagpi-tagpi lang nga ila pong pinunit didto sa iyabo nga basura kay dumping site man ni sila nang inabuhi. Pero pagsulti na gyud sa bata nga ang Santo Niño ning sulti pastilan dali arging na uto-uto sa mga tao gibantayan na tug pulis unya gikontrol na kung dunay mga oras nga ihatag kay daghan na makay mag-abot-abot unya sa kutob makaduol ito muhikap sa ulos bata nga dung buutan kagyud kaayo kay
giistoryahan ka ni Senyor Santo Niño. Unya kutob sa muduol didto kusang loob gyud nga mutunol sa ilang kwarta. In short, nga gikan sa mga tinagpi-tagpi nga mga dingding ug atop sa ilang gipuy-an, kunwari kubo, mga kanang mga habil-habil ba lang nga gipuy-an, nakapatukod sila dali ra gyud nga nakuanan og balay, natukurag balay tungod sa mga voluntary donation, diin ang tuyo pod sa uban nga nagdonate aron ang si Senyor Santo Niño nga makapuyo og nindot nga puloy-anan. Mo na ilang una-una, pero dinhi gisultis atong gibasa kay kini sila mauman ang espiritu sa mga yawa nga magahimo og mga milagro. Busa ang milagro usa na sa dako nga limbong sa yawa ug dapat ta nga mag-amping kay iya nang gigamit karon ang katapusan niyang gahom alang sa pagpahisalaag sa tao, no? Alang sa pagpahisalaag sa tao. Ug ang milagro mahimo pud na sa yawa. Mahimo pud na sa yawa, dili kay ang Ginoo lang. Busa kung atong tan-awon, kung milagro man gani, kami mutuo mig milagro. Pero kanang milagro ba nga dili ingon ana nga matang sa milagro? Kay ngano man, kung atong basahon din higani, dunay makahimo sag milagro. Sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 4 ug 5, kung imo ning tan-aw, ni ay pasidaan ni Kristo. Magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Kay daghan unya mutungha, ang mutungha, dinala ang ako ngalan ug manag-ingon ako mao ang Kristo. Og daghan ang ilang pahisalaagon. Timan igyod nga sa dili pa mobalik ang tinuod nga Kristo, dunay magpatuo nga siya mao si Kristo ug unya daghan ang ilang pahisalaagon. Sa laktod pagkasulti, makita nimo ang kwarta nga fake dili layo ra sa kwarta nga tinuod. Mura gipog kwarta pero fake lang nga pagkakwarta. Mao nang daghan sad malipat niini. Sa samang pagkaagi dunay mga tao nga maghimog milagro dili aron ka itulak paduol ngadto sa Ginoo kundi limbungan ka pinaagis daghang mga milagro kay ang gahom sa yawa ginapalihok sa bisan unsa nga mga butang. Tanawa ra gud kung ato ning basahon mahitabo kining mga milagro sa dili pa ang pagbalik ni Kristo. Kung atong basahon dinhi, nagpasidaan si Kristo, magbantay mo nga walay magapasalaag ninyo, kay daghan ang mutungha, dinala ang akong ngalan, manag-ingon, ako mao ang Kristo. So magpaila siyang maos Kristo. So karong napriso na skibuloy, the appointed son man siya, Kristo man siya, napriso na. Ang usapod nga, namatay na, panahon ni Chief of Staff Dibold Sinas, nadakpan sud sa 18 ka tuig nga pagtago-tago, Kristo po siya sa ilang pundok, namatay na lang hinoon. Nya, sa una, diri pa ko na-assign sa Capitol Center. Nya, ako may in charge sa jail ministry. Naabdan ko pa na dito na ang ilahang Kristo. Nga naamasay mga ayo. Nya, hayahay kay mga sakop dito, lalaki, babae, puli-puli nga magbantay sa iya dito. Mag-serve ito, inigikan, magbilin og daghang mga kwarta ay purting sadya po ito sa prisuhan kay naa sila'y magasto po gikan sa iyahang mga supporter. Na priso na pero ila pag yun dito gihapong giila nga Kristo. Hangtod nga kainunta tungod kay influensyado, nakapiyansa sa 1 ka milyon, hangtod nga ang iyang 1 ka milyon gipiyansa, wa na lang niya panumbalingan nagtago-tago. Anya, for how many years niyang pagtago-tago, nasakpan ragyod siya, nadakpan ragyod siya, wa madugay, kay lagi kadtong tawhana, makasaksi masagugod dos prisuhan, kinaam say mga ayo dito. Pero siya sa sakit niya kasing-kasing, wa gyud siya kaayo. Unya kini balikon ko ang mga milagro usa ni sa hait karon nga hinigiban nga gihimo sa yawa. Ngani naalay mga naw nga marka dihas pangpang, dihas bato, dihas mga kahoy, ay dagkut-dagkutan dayon sa mga tao kandila kay ilang gituhuan nga unsa na milagro. Naabay milagro, do na. Kang kinsa man na, duha lang ang milagro sa Dios o milagro sa yawa. Karong panahon na ang nagalihok ang milagro sa yawa. Ang tuyo pagpahisalaag sa mga tao.
Unya niam na giunsa unsay gisulti dinhi nga matud pa niya dinhi sa 23 ni Ginoong Hesus, ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuon niini. So sa ato pa magpa-Kristo-Kristo. Niya kay mutungha ang mga mini nga Kristo, ang mga mini nga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpaysalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Kining katingalahan anhi ka sa MBB ang gigamit diha mga milagro o katingalahan, di ba? Sa milagro matingala ka. Karon niya maghimo og mga kahibulungan, mga katingalahan nga mga butang. Nag-ingon dinhi aron sa pagpahisalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Busa kun dunay masaksihan nimo nga mga milagro, angay ka nga mag-amping niya na kay paagi ka na sa yawa ang tuyo pagpahisalaag. No, busa pinaagi sa mga milagro, daghan ang tao nga malimbungan, daghan ang tao nga mahisalaag, apan ayaw tuguti nga kalimbungan ka ug mahisalaag ka. Ngani kanang mga tao nga naghimo ug nagpakitag daghang mga milagro sa adlaw unya sa katapusan, maunay numero 1 o number 1 nga mo complain sa Ginoo. Kay sila man ugod sa ilang mga ginahimo, nagtuo sila nga maluwas na gyud sila. Ug imong makita nga pinaagi sa daghang mga milagro nga ilang nahimo, duol na gyud ni sa Ginoo. Kay gisayunan ka ba nga makasayo na inuhon ra maghimog milagro. Pero unya sa adlaw sa katapusan, ingon niini ang mahitabo. Sa Mateo City 22:23 ang gisgutan dinhi sa Mateo. Nag-ingon dinhi, apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga kay sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 22. Ingon ini kung nasipyat na kong basa sa verse. Ingon ini 7:23 22 nagingon. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw. Kinini ang Ginoo, dili ba na naghimo man kami og mga propesiya o mga milagro tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Tanawa ang ilang complain sa Ginoo. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya gani pagpanagda tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Tanawa ha, ang yawa kabantay mo nga naay mga taong posisyon giyawaan, ay daingon rebuke. Nakabantay mo ana. Og unya ang yawa pud mo patuo kay gigamit man ang pangalan ni Jesus. Unya kun atong basahon niyon, ug nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Tanawa ha, naghimog mga propesiya, nagpagula sa mga yawa, ug naghimog daghang mga milagro, ginamit ang pangalan sa Dios. So in short, nga dili gyud mahitabo nga di kakatuo kay ang ngalan sa Ginoo in the name of Jesus. Nakabantay mo? Unya nag-ingon sa 23, ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Tan-awa ra gud sa taliwala sa ilang pagpanghimo og propesiya, taliwala sa ilang pagpagula sa mga yawa sa pangalan ni Kristo, taliwala sa paghimo nila daghang mga milagro. Unya ingnon lang sila sa Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan kay wa ko kamo igkaila. So ang mga tao manguli kauban silang mga kadugo nga dunay dako nga kalipay kay ang ilang pasyente pila na katuig na alang sa wheelchair, so usa lang kapag pamilok na ayo. Ang ilang wheelchair gibilin, ang mga sungkod gibilin,
aron buhi o kung gitawag the living witness, mo'y buhi nga saksi sa gahom nga ilang nahimo in the name of Jesus, kay naa nahabilin ang mga sungkod, nahabilin ang mga wheelchair, nga kadtong mga masakituna gibalibaran na sa mga doktor, gikan nag mga dagkong mga hospital, nawad-an na sila og paglaom nga maayo pa, pero sa usa lang kapag pamilok tungod sa milagro in the name of Jesus. Nakalakaw na, wa na makabalik og lingkod sa wheelchair, wa na makabalik og gunit sa sungkod, maayo na ang paglakaw, mudagan na. Og unya, kung imong tan-awon kini, this is a miracle of God. Nga naman, tungod kay gigamit po nila ang pangalan sa Ginoo, pero sa bandang huli sa atong gibasa moingon ang Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Tanawa ra gud. Ha? Naghimog propesya in the name of Jesus. Gipagula ang yawa in the name of Jesus. Naghimog mga milagro in the name of Jesus. Pero sa pananaw sa mga matas Ginoo, unsa ni sila? Mga dautan, papahawaon, hinginlan kana sa Ginoo. Busa Sister Ophelia Cabaluna, ako magaingon sa imo karong gabiuna nga ang milagro gikan sa kang Ginoong Hesus diha sa imong pagtuo ngadto kaniya, maoy tuuhi ug maoy kinahanglana diha sa imong kinabuhi, kay ang imong pagtuo makahimo ug makapakita kanimog milagro nga ang maong milagro gikan diha sa Ginoo. Dili ng mga tao nga nagpatuo nga iisa ang kamot, iwara ang kamot, mga tumba ang mga tao magkirig-kirig, mura ba og natuklaw og kuan unsa dahin nakatuklaw sa ilaha, imong makita nga magsulirat ang mata, magbuwa ang baba, unsa nalay mga posisyon nila tungod kay kini sila kunuhay, oy mga tao ni nga kuani kanana ang gisanibas ato espiritu, pero sila nangaayura tungod ni ining mga taong gigamit sa kaaway nga maghimog milagro. Pero hinumdumi sa atong gibasa kaganina, nag-ingon kay kini sila mauman ang espiritus mga yawa nga magahimo og milagro. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, dikon salamat, Brother John. So, ato ning dalikyatan pagtanaw ang ato nga screen. Okay, niya si Beatrice Pippert. Happy New Year, everyone. Watching from Europe, Germany. Hoy. Mayong gabi, Sister Beatrice Pippert. Ma'am, salamat nga usa ka sa atong viewer karon na kada sa Europe, Europe, Germany. Thank you so much. This is the first time nga akong nabantayan nga duna ni view ka diri sa atong program. Hope nga maduol o masuod ka sa atong programa, ma'am, kay malipay magimian na ma-inspired me nga naay mga ingon ana naslagyo nagpansin sa pulong sa Ginoo. Thank you, ma'am, and Happy New Year nimo diha sa Europe, Germany. Tuwaman sad sa Germany sila si Belin Mainit o si Roselyn Mainit. Okay niya sad si Bob Rituya. Good evening dong John o dong Liv. Good evening dong Bob. Good evening dia dong. Anya niya po si Virginia Mainit. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si Richard Birden Belarde. Happy New Year mga kapaglaom. Anya niya po si Glover Sayod. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby. Nagtanaw na sadmi sa inyong live. Kuya, naminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo. God bless ninyo Kuya. Shout out lang ko diri sa Purok Size, Kuya Libby. Labi na sa akong mga silingan diri. Okay, salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Brother Glover Sayod. Okay, niya po si Joel Seno. Good evening, Bro Liv o Bro John. May gabi ni Brother Joel. Niya po si Miss Alex Liaban. Isaias 8:20, way laing ilhanan sa matuod nga milagro nga iya sa Dios. Kung dili mo tuo sa kasuguan sa Dios, iya kana sa kaaway sa Dios. Okay niya po si Gloria Ferrer sa Toledo City.
Good evening, Brad John o Brad Libby watching from Lutupan, Toledo City. So, good evening no, sa tanan taga Toledo City. Niya at tatapadayon sunahan niya po si Hyacinth Carl Chung Bakiro Jaiktin. Happy New Year Kuya Libby o Kuya John. Happy New Year also. Niya po Noel Landao. Salamat sa pag-pray, pag-like, pag-ampo no. Niya salamat kaayo Hyacinth Carl Chung Bakiro Jaiktin. Salamat sa pag-pray. Okay, mga higala mo padayon ta nga tusnan. Adto ta sa pangutana, gyud sa to paghanay niya Brother John ang pangutana. Gani si Sister Ophelia Cabaluna ni ang iyang nga pangutana nga matod pa niya nga Sir John, mutuo ba mo og mga milagro? Para nako mutuo ko kay milagro na guna. Okay, kanang milagro higala, mga kuana butang dili kasarangan ba nga mahitabo. Milagro na siya, mga kahibulungan nga butang. Nay duha ka milagro. Milagro nga gikan si Ginoo. Ang yawa mo sundog-sundog pud og milagro. Ang milagro is Ginoo mo na ituhuan nato, no? Kang yawa mo milagro man sad, kunya mo tuo ka nang gihimo siya wa base og sa katapusan peligro ang atong pagtuo. So dihas Biblia higala daghang kay mga milagro nga gihimo sa Ginoo. Makahibulungan ba? Ari ka sa panahon sa masalita sa una, mga milagro to katong sama atong pagtabok nila sa Red Sea nga gigamit lang ni Moses yung sungkod tungod yung Ginoo iiway ang dagat. Pagwara ni Moses sa iyang sungkod, ang dagat higala ning hubas purmag karsada o dito ng lusad ang mga Israelita sa unang panahon. Tabok sa Spikas Daplin. Pagkatabok nila ang mga sundalong paraon kay diha naman sa tunga-tunga gyud sa dagat sa Ridse. Ego na po ng Ginoo kang Moses ibalik pag-iway ang dagat. Pagbalik reg iway, hurot og kamatay ang mga sundalo og mga kabayo ni paraon. Milagro to. Kanya kadtong ilang paglakaw sa kamingawan, maadlaw na sila'y guide haligi nga panganod o niya magabi na gitawag og pillar of fire. Miracle to. Daghang mga milagro na hitabo silang pagbiyahe sa makatawhan sa Ginoo gikan sa Egypto paingon didto sa yuta sa Kanaan. Grabe. Kadto napikas pod ang suba sa Jordan. Nabok pod sila didto. Mga kahibulungan nga butang ba? Munang mutuot ang milagro, kanang mga milagro nga gikan si Ginoo. Mga dili kasarangan, mga imposible nga butang. O gari ka panahon ni Kristo, pwede daghanang mga milagro gihimo ni Ginosos. Ayog masakiton, bisan pa ang bagbanhaw og patay. Gihimo ng Ginosos tungod kay siya ang tag-iyas kinabuhi. Sama sa Juan Kapitulo 11, mga higala, kadtong pagbanhaw niya kang Lazaro nga namatay igsuo nila ni Marta og ni Maria. Dito sa lubnganan upat na kaadlaw baho na si Lazaro. Pero sa pagtawag ni Ginoo Lazaro, guwa ngari. Ning guwa ang namatay higala nabuhi. O niingon si Ginoo sige badbarin niyo siya og palakta siya. Kuhaan sa bindahi badbaran siya kalakaw sa Lazaro. Nabuhi mga di kasarangan na. Mga imposible kay na. Katong anak sa kapitan sa Bible. Katong dito sa nain. Mga na imposible nga butang. Mga patay na nga buhi. O niya, panahon ni Ginosos mahigala. Walay tao nga masakiton. Nga wa naayo sa dihang miduol kang Ginosos. Mga di kasarangan, mga milagro na gihimo. Mga inborn pagyod nga mga bakol, inborn nga buta, kadtong amang, iyan ang taga ang milagro, makakita ang buta, amang makasulti, bakol makalakaw higala.
nagkalanlain ang mga balatian sa mga tao sa una. Kutob sa moduol sa Ginoo, iyang tagaan o kaayuhan silang pisikal nga balatian. Kung siya, miracle na gihimo sa Ginoo. Muna ang mga milagro, tuo ta na. Kay bisan sa ato nga kapanahunan, na ay mga kaigsunan nato nga uban makahimo sila og mga milagro nga nahitabo sa kinabuhi. Ano ay mga miracle, mga higala, mga imposible. Anya, ang yawa pod kamausad mohimo og mga milagro. Kaya ingon si Ginoo sa Mateo 24 versikulo 24, kay mutungha ang mga mini nga Kristo og ang mga mini nga propeta og magapakitag dagkong kahibulungan. Hibulong ka nga bisag himatyo nagtinga-tinga na maayo. Daghang dagkong mga milagro katingalahan aron pasalaagon kun mahimo bisan pa ang pinili. Nganong himuon sa yawa higara kanang word mini nga Kristo. Kristo na pero mini, fake ba? Nagdalang sa dagway ni Kristo, sa ni Kristo, pero ang tinuod, ang yawa di ay murag nagmaskara lang ba? O niya, himuon niyang dagko nga mga milagro. Dagkong kahibulungan. Ang purpose niya, ngano maghimo siyag milagro ning katapos sa mga adlaw, ang target niya, mao ang pagpasalaag nato. O bilib ta, uy, kaayong dito sakit, adto ko. Munandunay sa mga magtotoo, nga tungod kay naibalatian, muadto na lang sa mga tambalan. Gamit na po ngalan si Ginoo. O niya, mutuo po ka, ayuhon po ka siyawa mga higala. Munang musamot og tuo ang tao sa bakak. O niya, lisod ng patuhoon sa kamaturan. Munang angay ta magbantay, kay sa adlaw baya sa katapusan sa Mateo 7, 22 ngadtos 23. Nag-ingon si Ginoo, kun moabot na unya ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang mingon kanako. Ginoo, sa imong ngalan naghingilin migyawa, nagsangyaw mi sa mga balita, sa imong ngalan naghimo kami daghang mga milagro. Apan unya ako mingon kanila, pahawa kamong mga daotan. Ginginas Ginoo. Nga naman kini mga tawhanan nagtuo-tuod pero wa nagtuman sugos Ginoo. Okay ni apod si Dadang Iscanio ato nakita. Happy New Year Kuya Libby. Hi San Carl Chong Bakio Jacktin watching Hagnaya San Remio Cebu. Nya di apod si Gisrael Mas Aranyo. Amen. So wa naman tayo higala sa di pahingpit puso natong tulumanon ni ang ato nga team song. Okay, ato sang yatag ni Brother John. Mga higala, mag-ampo kita, lalangpanan og makagagahom na mga Diyos na akas tronos sa langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang nagapaminaw, dadas kayag sa maturan. Gipangayo na magkini, tungod lamang